Gigutom ka ba? Sino sago ni Manny? Gigutom na ka? Namnam? Namnam? Nanay? Palit na bingo? Bingo? Wala pa ipanood to? Gutom na ka? Gutom na ka? Ay, o sige. Kawan na rin. Tita, kawan na mo tita. Tita eh. Gutom na po ko ba eh. Magluto ko. Magluto ko. Tuma, oy. Sumano? Ito, oy. Ito, oy. Asa man ba? Ay, ila pa rin, Ray. Siyangas pagkaon eh. Anay, labay na lang ko ni. Siyangan. Re! Paring Ray! Sudol. Re! Re! Mamahaw ko, pre. Gutom sa isa. Mamahaw nga. Ang amaw mo yung pagkaon diri. Dili. Wala ka sa isa, pre. Stilanan. Uy! Pre, stilanan. Uy, wala pa na naluto na. O pa na naluto na. Magluto pa mo. Ay! Na! Ani, pre! Uy! Pre, mga ano to, pre! Ikaw na. Ikaw na, okay. Pwede na, ikaw na. Ano ka, pre? Katong gapon, diri ako, pero wala man ka. Asa rin ka to, pre? Murag busy na kay ka, pero ba? Sige, vlogger lang daw pa ko noron. Kuhan, sugod-sugod lang. Ani, pre, uy! Ikaw, kaon, pre. Uy, asa man ka nang dali, pre? Ay. Dala. Kaon na, pre! Kaon, pre! Aba? Iya, pre? Pre, kaon ba? Sige na, pre. Busog kay ko, pre. Napaman po yung lumpia yun. Lutuan pa na ako. Iya, pre? Diyan to din mo itong chika, pre? Itong hatang si mo ba? Chika. Wala, pre. Walay klaro tong lakaw to. Siyang nga to, pre. Iki, ano ba kayo to, pre? Libre na ba ito? Libre gay, pre. Lami ang sodan, pre. Lami kayo, pre? Kasi may tawag naman, pre. Lami, ano ka kasi ba? Murag gutom ka ba? Kasi sago naman eh. Kuha na siya. Kanang may ragod kay nga secret recipe good. Pre. Lepa ito, pre. Baka itong Tuman. tungyaging bulan ni mga kan, pre. Utang, pre. Pwede na ako masingil. 5,000. Kaya pre. Naman may one meeting karon sa purok, pre. Matos ako, pre, ha? Gusto ko. Pre, ang utang ni mo, pre. Busog na ka, pre. Sige, pre. Matos ako, pre. Salamat, kay pre, ha? Tamping tuhan na yun. Sumani. Ano na